Hi guys. Abot na jud mi guys. Ayun na lang walay tubig, wala nagbaha guys. Baklay na jud ko guys kang motor. Undot yung tubig guys. Tinaw kaayo. Niligo diri ay. Abot na jud mi. Kapatid. Yung mga brothers ko. Brothers, mga unggoy sa bukid dyan. Yan ang Cinco Marias. O, dyan banda. Yan. Cinco Marias yan. Resort. For sale yan, for sale. Wala pang nagbili kasi million. Yan dyan. Dali na dyan! Where are you? Yan kami dadaan guys. Pakyat pa kami kunti. Yan ay dyan. Saan na yun? Yan. Yan kami dadaan. Pakyat pa kami kunti. Taas. Yan kami dadaan. Ay galon. Saan naman tao ning gaya ba nakapalong sa motor oy? Ganahan man. Imo ra biya akong gibiyaan ha. Ingon ko ngayo sa sapa lang ko magkuan. Magbaklay. Nindot ang dalan, pasakya ko. Agoy, biyaan man taon ko nimo. You're not listening. Dala na. Asaan na? Ako imo pa dalon ana. Swerte ba? Na. Tura mong unggoy guys. Nilingkod sa galon. Mga kapatid ko yan. Ito adapted namin. Very strong. Okay, she also yun. Kaya mo yan. Pagkabig ko. Aakyat na sila. Binuhat na yung isang kabang rice. Pasalubong namin. Salubong namin sa mga kapatid. Paakyat na rin ako. Iniwanan na nila ako. Makikita ko na yung mga unggoy. Diba? Bukid nga. Sabi ko na sa inyo, bukid nga. Ay, patayin ko na to. May isa na. Lubi. Patayin ko na to.